Kaninyong tanan, maadong hapon. Naipis kay pangutana nga makapamalandong kita sa Ebanghelyo karon. Kining pangutana sa punuan sa mga Hudiyo ngadto kang Hesus. Unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? O kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Actually, kaunom gibalik-balik ang po nga katungod sa Ebanghelyo karon. Sa may in English o katungod? Rights. Katungod. Kita sa atong kinabuhi, masipya ta usahay kitang tao kay daghang mga panahon nga atong buhaton ang mga butang nga watay katungod pagbuhat. Isay yun yung pangutana, unsa may katungod nato sa pagbuhat ini? Daghang mga panahon nga buhaton sa tao ang mga butang nga di unta iyang katungod ug kendili katungod sa Dios. Pananglitan, mao bitaw nga ang simbahan supak ani mga butanga. Unya ang uban gatuo nga ang simbahan manghilabot sa mga butang nga dili angay ipanginlabot kay wa lagi kunoy labot ang simbahan. Pero nakalimot sila nga kini di man ni angay natong buhaton kay wa tay katungod pagbuhat ini. Number 1, mao bitang supak ang simbahan sa aborsyon. Kanang paglaglag sa bata. Daghang mga nasod nga tugot og aborsyon. Daghang mga nasod nga legalize og aborsyon. Nga naman, kay ilang gigamit nga rason nga kay ako may gabuntis anihong gisabakron, ako'y responsable sa kong kinabuhi, mao kay aho maning bata, ako'y dai katungod og laglagon maning dihi. Kay lagi katungod. Nalimot kita, nalipat kita nga wa tay katungod pag buot, pagpatay sa kinabuhi sa kabata. Ang Dios sa ginaay katungod pag kutlo sa atong kinabuhi kay siya may tag-iya sa atong kinabuhi. Ikaduha, nganong supak ang simbahan og divorce. Supak ang simbahan o sa pagtulunan nato supak kitag divorce ngano man di man atong katungod ang pagbungkag sa kaminyoon. Kay ingon naman daan ang Ginoo. Ingon da na itong Ginoong Jesucristo nga unsay gihiusa sa Dios di mahimong buwagon sa tao. Muna problema ni modernong kapanahonan kay daghang mga tao nga gabuhat sa mga butang nga wa sila katungod. Wa sila katungod, wa tay katungod, pero atong gibuhat. Nakalimot kita nga daghang mga butang nga Dios lang ang adunay katungod. Euthanasia, pananglitan. Nganong supak man ang simbahan og euthanasia kanang masakiton nga kita kagaantos ng masakiton unya tiwasan na laman kay lagi luoy mo nang gitawag lag mercy killing. Aron dili na kita ta makakita nga magantos sinata kakita nga magahilak magasyagit sa kasakit sa ilang pain at tiwasan na laman kay lagi aron di na maprolong ang iyang pagantos. Manang gitawag ang euthanasia og mercy killing. Pero nalipat kita pagunahuna nga wa tay katungod pagkutlo sa maong kinabuhi. Ang tao gani ug makalimot na sa iyang mga katungod, di na magunahuna og unsay iyang gibuhat. Unya kung di na magunahuna ang tao og unsay katungod sa Dios og dili katungod sa tao, muna'y moabot ang panahon nga ang tao mahitupong na sa Ginoo. Maningkamot kita mga igsuon nga makahibaw kita unsa ray atong katungod ug unsay mga katungod nga Dios lamang ang naay igong gahom pagbuhat ni ana. Kay kun di ta mahibaw ug unsay atong mga katungod, bisan sa gobyerno unsay atong katungod, sa balaod unsay atong mga katungod, then luoy puta kay mamahimo man tang biktima. Mamahimo tang biktima sa ubang mga tao
nga wa na mo respeto sa atong mga katungod. Sa samang paagi, ato pong tahuron ang katungod sa Dios. Di unta nato buhaton ang mga butang nga Dios lang ang angayan nga muhimo niini. Amen.